So welcome back mga ludi. So karon na ako dire sa amo ang baol. So mag-vlog ta dire kay yun no, na wala na tay upload sa tong channel na nga panos na to yung nga baho na ba. So need na tang mo post na po og bag-o para na po dili mabaho manimaho dihang panos. Na ata dire sa baol ako ron. So before na ako mo start sa akong vlog, wala ra koy background nga music diri kay makapiright ta. Wala ra pud tay mga charis diyang mga edit kay dapat originality ta. So karon gasigi kog so shout out di ay sa Kain Master. So guys, kung kinsay nagplano darang mag-vlog guys, mga lodi, kisay ga plano mag-vlog diha, pag-download mo Kain Master. So ang Kain Master na kita ninyo ng watermark sa babaw, sa asa dapitan, basta nas babaw, makita ninyo na wala ra na ako nag-delete kay wala ko'y kwarta pang kuha na. Need man gud nimo siya mo bayad monthly. Unya wala man tay maabot ka bayad. So di ta kabayad ana guys kay wala tay kwarta. So mangumpay ra gani ta para makakwarta. Dili japon kwarta ni kahago ra. Kay hinaot para sa umalabot nga panahon na tay mapupo. Gatanom ba di ta. So tara atong baka. So tara ato nang kumpayan. Let's go. Nya i-set up ko no hay nato ng camera para makita tong baka ba. Nya parang ingnong butan ta magkumpay-kumpay din ta. Tara, let's go. Para pud ingnong paspas na mangumpay ta, ato apong paspason ipas forward ta ning video oy. So tan-awan ninyo kung unsa ko kapaspas. O di ba matik basta Bisaya kusga na. Di lang kay kusga na oy mga gahi pud na gahig kaon baka nang gahig mga muscle kamupod kana inyong huna-huna. Ug sa karon kay human naman tagpangumpay mamauli na ta kay kapoy na biya pod. Sumora to mga ludi, hinaot i-subscribe ninyo akong YouTube channel ug i-follow akong Facebook page. Daghang salamat.